Explosive kanang bisag unsa nga material or item nga dali masunog o mubuto tungod sa chemical reaction. Example na sir kay mga pabuto. Gas, usa ka substance nga giklasify isip usa ka gas kung kini totally nga gas sa standard atomic pressure nga 20 degrees Celsius. Liquid gas, usa ka dali nga masunog nga liquid nga giklasify nga usa ka liquid. Ang example ay gasolina. Solid gas, kung ang usa ka material dali masunog sa ilang kasagaran nga kondisyon sa transportasyon. Kini ang classify nga usa ka masunog nga solido. Kini nga classification nagkip usab sa self-reactive substances nga nahimong moagi sa solid, desensitized, explosive o exothermic reaction. Organic peroxides, mga substance nga adunay chemical nga struktura diin ang mga organikong radikal nagpuli sa usa ka atomo sa hydrogen o pareho nga mga atomo sa halogen. Oxidizing substances, ilakip nga mga nahimong hinungdan o labing minus makatampo sa pagkasunog tungod sa posibilidad sa chemical nga reaction hinungdan sa oxygen. Infection substances, gihubit nga mga materyales nga aduna o lagmit aduna nga pathogen sa mga fungi, parasite o bakterya nga makahatag mga sakit sa hayop o tawo. Toxic substances, kung ang usa ka substansya makapahinabog kadaot kung matulon, mahanggap o makakontak kini giklasifika nga usa ka makahilo nga substances. Radioactive materials, ang usa ka materials adunay radionuclide diin nga ang konsentrasyon sa kalihukan og kinatibuk ang kalihukan milapas sa itakda nga daan nga mga kantidad. Kini giklasifika nga usa ka radioactive materials. Corrosive, ang substansya nga makadaot o makaguba sa uban nga materials nga adunay chemical nga mga aksyon pinaagi sa pagkontak sa giklasify nga makadaot. Kung kini nga mga substansya dili madala sa hustong paagi kini makadaot og sa buhi nga sitwasyon ug makatulo sa panahon. Linya sa hazardous materials, ang materials nga dili muhaom uban sa nasgutan nga mga kategory i-classify ubos sa lain-laing mga peligroso mga materials nga bandila.